Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat Kapitulo 16, bersikulo 6 hangtod sa 10. Ang giingon diri, "Unya milata sila sa kayutaan sa Frigia ug sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milatas sila sa Misia ug mipadayon ngadto sa Troas. Niadtong gabhiuna, pinaagi sa panan-awon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, 'Dali ngari sa Macedonia ug tabangi kami.' Human gayod sa panan-awon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita didto." Kasagara, mga kahigalaan, kung taliabot na ang piniliay o eleksyon, mo pagawas gayod ang mga survey firms sama sa Pulse Asia ug Social Weather Station kung kinsa ang mga dumadaog nga mga kandidato. Siyempre, daghang nagduda ani nga mga surveys kung tinuod ba gayod kuno kini, tungod kay basin og gibayran ra kini sila aron makondisyon na ang utok sa mga tawo sa mga mudaog sa eleksyon. Murag makaduda baya gyud pod tungod kay niadtong 2016 election, kung nagsunod kamo sa balita, tanang mga surveys ug prediction sa Amerika, mapildi man gyud kuno si Donald Trump. Bisan ang mga media didto, tanan nagsulti nga pildi si Donald Trump ug makadaog gayod si Hillary Clinton tungod kay kusog kuno siya kaayo. Apan nangaulawan gayod silang tanan ug dismayado kaayo tungod kay halos landslide man hinuon si Donald Trump. Mao nga makaduda kuno ang mga surveys nga mugawas sa wala pa ang piniliay. Ug kining mga survey, mga kahigalaan, maayo man kini kung honest lang gayud kaayo ang nag-survey. For example, kining mga dagkong mga negosyante, dili ba ni sila pataka og tukod og negosyo kung wala pa sila nakahimo og marketing survey? Kinahanglang sutaon gayud nila kung mahimo bang kusog ang ilang negosyo. Adisir sila mopatukod og building o mopatukod og branch o planta sa usa ka lugar. Apan sa mga butang nga adunay kalabutan sa atong pagtuo, mga kahigalaan, dili survey ang atong gikinahanglan, kundili ang kamatuoran sumala sa gipadayag sa Ginoo. We need God's revelation. Dili nato mailhan ang atong Ginoo ug dili usab nato mahibaw-an ang iyang kabubuton kung dili kita magtuon sa iyang gipadayag mahitungod sa iyang kaugalingon ug sa iyang programa sa pagtubos sa mga katawhan nga nahasulat sa Biblia. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, atong sabton ang gipadayag sa Ginoo. Ikaduha, atong sabton usab ang providensya sa Ginoo. Ug ikatulo, ang relasyon tali sa pinadayag ug sa providensya sa Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pinadayag sa Ginoo o ang revelation sa Ginoo. Unsa may kahulugan aning revelation of God o pinadayag sa Ginoo? Ang revelation o pinadayag mao ang buhat sa Ginoo sa iyang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon ngari kanato. Giunsa man pagpaila-ila sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngari kanato? Well, adunay duha ka pamaagi. Una, ang general revelation, ug ikaduha, kining gitawag og specific revelation. Ang general revelation mao ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Kung mutan-aw kita sa kadagatan, kalangitan, kalasangan, adlaw, bituon, bulan, kining tanan nga mga butang diri sa kalibutan, tataw kaayong nakig-istorya kanato kining tanan nga adunay Dios nga magbubuhat ug nagdumala sa tanang mga butang nga labing gamhanan sa tanan. Apan dili paigo ang general revelation, mga kahigalaan, tungod kay makasasala man ang mga katawhan ug buta sa kamatuoran. For example, ang atong mga katiguangan, imbis nga ilang simbahon ang Dios nga nagbuhat sa adlaw, ila naman hinuong gisimba ang adlaw. Nahasulat gayud kini sa atong kasaysayan. Imbis nga ilang saligan ug tuuhan ang Dios nga nagbuhat sa mga lingin nga mga prutas, ila naman hinuong gisaligan ang mga lingin nga prutas ingon nga pampaswerte kuno kada bag-ong tuig. Mao nga ang mga tawo nagbutang og mga lingin nga mga prutas sa ilang lamesa. Imbis nga ilang saligan ug alagaran ang Dios nga nagbuhat sa baboy, ila naman hinuong giila ang tuig 2019 ingon nga tuig kuno sa baboy o Year of the Pig. Mao nga nagpalit sila og mga figurine nga baboy kay pampaswerte kuno. So kulang gayud kaayo ang general revelation, mga kahigalaan, tungod kay dili kini makaluwas ug makalamdag sa kalag sa mga katawhan. Mao nga mas gipaila-ila pa sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagi sa kining gitawag og specific revelation. Usbon ko, specific revelation. Unsa man kining specific revelation? Nakig-istorya na gayod ang Dios pinaagi sa mga propeta nga nakadungog sa iyang tingog ug nakakita og mga panan-awon nga gikan kaniya. Ug nakita usab sa mga propeta ang mahitungod sa Mesiyas ug manluluwas nga umaabot nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Gisulat sa mga propeta ang pinadayag sa Ginoo ug ang ilang sinulat gi-compile kadtong tanan hangtod nga miresulta kini sa tibuok Biblia. Ug ang kinatibuk-an nga pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon mao ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, nga kung mailhan nato si Kristo, mailhan usab nato ang Dios Amahan. Daghang mga tawo nga muingon og nganong mutuo man mo sa Biblia nga sinulat ra man na og tawo. Oh, kinsa man diay ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong? Kabaw. Basin og mutuo sila sa Biblia kung kabaw ang nagsulat niini. Siyempre, ang tawo gayod ang gamiton sa Ginoo sa pagsulat sa iyang pulong tungod kay ang tawo ang gihatagan niya og kamot ug utok nga adunay katakos nga isulat ang iyang pinadayag ngari kanato. Sa tinuod lang, mga kahigalaan, dili gayod ganahan ang mga tao sa Biblia tungod kay gi-expose man niini ang ilang mga kasalanan. Apan kung ako'y inyong paistoryahon, the Bible indeed is God's word. Ug bisan og gipaningkamutan kini sa pagpuo sa mga kaaway sa ebanghelyo, dili gayod kini mawala tungod kay gamhanang pulong kini sa atong Ginoo, dalaygon ang iyang ngalan. So atong isuma total ang unang punto, mga kahigalaan. Ang revelation o pagpadayag mao ang pagpaila-ila sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto sa mga katawhan. General revelation o special revelation. Kining tanan mahigugmaon nga gihatag sa Ginoo kanato aron atong mailhan siya ug masayran nato ang iyang kabubuton. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Atong sabton ang providensya sa Ginoo. Unsa may buot ipasabot sa providensya, mga kahigalaan? Ang providensya mao ang pagpanlihok sa Ginoo sa tanang mga panghitabo aron matuman ang sekreto nga laraw niya sa tanang mga butang. For example, kabubuton ba sa Ginoo nga makaadto ka og Amerika? Ang tubag, ambot lang, wa ta masayod. Masayran ra nato na unya pinaagi sa providensya sa Ginoo, pinaagi sa mga panghitabo nga iyang gitagik-tagik aron makonclude nato nga kabubuton gayud diay niya nga moadto ka og Amerika. Daghan kaayong nagpa-interview sa American Embassy aron sila makaadtog Amerika. Pero denied gihapon didto sa American Embassy. Naa koy estudyante nga kapila na nag-apply para maka-abroad. Apan wala gayud gihapon maaprobahan. Mao nga nakakonclude na siya nga dili gayud kabubuton sa Ginoo nga mo-abroad siya. So karon, unsaon man nato sa pagsayod sa providensya sa Ginoo? Lisod kaayo kini nga pangutana tungod kay wala may tataw nga probisyon gikan sa Biblia mahitungod sa mga specific nga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi. Apan bisan pa niini, adunay mga prinsipyo nga gipadayag sa Biblia aron kita matabangan sa atong mga desisyon. For example, gipadayag sa Dios ngadto kang Abraham nga ang iyang mga kaliwat mahimong ulipon sa usa ka banyaga nga nasod sulod sa 400 ka tuig. Sumala sa nahasulat sa Genesis chapter 15 bersikulo 13 hangtod sa 14. Apan gipadayag ba sa Ginoo kung unsang nasura ang muulipon sa mga kaliwat ni Abraham? Wala. Gipadayag ba usab sa Ginoo kung sa unsang paagi maulipon ang mga kaliwat ni Abraham sa usa ka banyaga nga nasod? Wala pod. Basta ang gipadayag lang sa Ginoo, mahimong ulipon ang mga kaliwat ni Abraham sulod sa 400 ka tuig sa usa ka banyaga nga nasod. Klaro kaayo ang pinadayag, apan dili klaro ang providensya. Usbon ko, klaro kaayo ang pinadayag, apan dili klaro ang providensya. Kinahanglan pang sutaon ni Abraham ug sa iyang mga kaliwatan ang mga panghitabo aron matagik nila ug masabtan ang providensya sa Ginoo. Ug sa anam-anam nga dagan sa mga panghitabo, naanam-anam na pud ang katumanan sa gipadayag sa Ginoo. Ug nahibaw-an nila later nga pinaagi diay kang Jose nga gibaligya sa iyang mga igsuon ngadto sa mga Ehiptohanon nga mga negosyante, ug si Jose gibaligya ngadto kang Potifar hangtod nga si Jose nahimong gobernador didto sa Ehipto, and the rest is history. Midaghan sila sa Ehipto, nahimong dako nga nasod, apan miabot ang punto nga giulipon sila didto sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig. Ug kasagara, mga kahigalaan, wala nila mamatikdi dayon ang providensya sa Ginoo. Samtang kamulong nga nahitabo ang mga panghitabo, wala nila mabantayi ang providensya nga gianam-anam na diay og tuman sa Ginoo. Ayha ra nila nabantayan sa tataw gayod niadtong namalandong na sila ug niadtong gipasabot na sa Ginoo kanila ang tanan. So sa atong teksto ning takna sa kahaponon sa Mga Buhat kapitulo 16 bersikulo 6 hangtod sa 10, klaro kaayo nga kabubuton sa Ginoo nga manangyaw si Pablo ug ang iyang mga kauban sa nagkalain-laing dapit. Mao kadto ang gipadayag sa Ginoo. Apan nasayran ba nila ang mga specific nga mga lugar diin ipawali sa Ginoo ang ebanghelyo? Wala. Mao nga sa bersikulo 6 sa atong teksto, buot unta nilang muwali didto sa Frigia ug Galacia ug sa uban pang mga dapit. Apan wala sila tuguti sa Ginoo. Paminawan ninyo ang bersikulo 6, ang giingon diri, "Unya milatas sila sa kayutaan sa Frigia ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala mutugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asia." Of course, apil ang Asia sa kabubuton sa Ginoo nga makapamati sa ebanghelyo. Apan niadtong tungura, mga kahigalaan, ang providensya sa Ginoo o ang leading sa Ginoo wala pa nagtugot kanila nga makasangyaw sa ebanghelyo didto sa Asia bisag gusto nila kining buhaton niadtong tungura. The gospel certainly reached Asia many years later, but not yet during that time. Gipugngan pa sa Balaang Espiritu ang pagwali sa ebanghelyo didto. Karon makapangutana kita, ngano man? Unsa may rason sa Ginoo nganong gipugngan man niya ang pagwali sa iyang pulong didto sa Asia? Well, hilo mga atong teksto. Ug dili maayo nga mangaghap kita. Kinahanglang makontento kita sa kamatuoran nga ang Dios mao ang labaw sa tanan ug siya ang nagdumala sa tanang mga butang. Ang iyang kabubuton mao gayod ang matuman. Bisan pag buot ni Pablo nga iwali ang ebanghelyo didto sa Galacia, apan wala kadto itugot sa Ginoo tungod kay dili kadto mao ang kabubuton sa Dios. Alang kanako, mga kaigsuonan, nakita nako ang kaalam sa Ginoo nganong iyang gi-divert ang ruta nilang Pablo sa pagpanangyaw nga imbis nga ang ilang direksyon padulong sa Asia, didto naman hinuon sa Europa. Tungod kay ang syudad manggod sa Roma mao ang sentro sa sibilisasyon niadtong panahona. Mao nga ang pag-una sa pagwali sa ebanghelyo didto mas makapapaspas pagayod sa katumanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang nagkalain-laing tawo gikan sa nagkalain-laing mga kanasuran mangadto man sa Roma niadtong panahona aron sa pagnegosyo ug pag-shopping ug uban pang mga katuyuan. So kung makabig ngadto kang Kristo kadtong mga foreigners didto sa Roma, most likely pag uli ni adtong mga tawhana sa ilang nagkalain-laing mga kanasuran, manangyaw usab sila sa pulong sa Ginoo. Mao nga mas mapapaspas pa hinuon ang worldwide evangelization kung unahon nila ang pagsangyaw sa ebanghelyo didto sa Europa, partikularmente sa syudad sa Roma. So nakita ba ninyo ang kaalam sa Ginoo, mga kahigalaan? Bright ra gayod kayo ang Ginoo. Mao nga si Pablo mituman gayod sa leading sa atong Ginoo. Gawas pa ang Roman citizenship ni Pablo ug ang iyang pagkaantigo sa pinulungang Griego, sa walay duda makapahimo gayod niyang epektibo nga magwalali didto sa Europa ug dili didto sa Asia nga buot unta niyang adtuan. Adunay importanteng prinsipyo nga atong makutlo gikan niini nga panghitabo. Kinahanglang sensitibo gayod kita og mabinantayon sa leading sa Ginoo sa atong mga ministerial duties. Kinahanglang mangayo kita sa Ginoo og kaalam sa pagsabot sa iyang mga providensya alang kanato isip kabahin sa iyang iglesia. Tinguhaon nato nga mahimo kitang susama sa mga anak ni Isakar nga gidescribe sa Unang Kronikas kapitulo 12 bersikulo 32, ingon nga mga kalalakihan nga maantigong muila sa lakat sa panahon ug sa pag-ila sa angay nga buhaton sa Israel uban sa ilang mga sakop. Ug karon sa bersikulo 9 sa atong teksto, giklaro na sa Dios ang iyang kabubuton nga muadto sila sa Macedonia aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo didto. Gipadayag kini sa Ginoo kaniya pinaagi sa usa ka pananaawon mahitungod sa tawo nga taga Macedonia nga nakig-istorya kang Pablo. Ang giingon diri sa bersikulo 9 ug 10, paminawan ninyo. Niadtong gabhiuna, pinaagi sa pananawon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Dali ngari sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayod sa pananawon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron sa pagwali sa maayong balita didto. Ug mahitungod sa kung kinsa man katong tawo nga taga Macedonia nga nakita ni Pablo sa iyang pananawon, dili na nato usikon pa ang atong panahon, mga kahigalaan, sa pagsuta niini. Kay ang pananawon, pananawon. Midangat kini sa mga propeta ug mga apostol sa nagkalain-laing hitsura, sama sa higanting kolon nga nagbukal-bukal nga nakita ni propetang Jeremias, o sa babayi nga nakita ni Zacarias nga naglingkod sa kaban, o sa mga hayop nga ihalas nga nakita ni Pedro nga gikarga sa higanting habol nga mikanaog gikan sa langit, ug daghan pa gayod. Karon, kadtong maong mga pananawon dili man mahitungod sa mga imahe nga ilang nakita, kun dili mahitungod sa mga mensahe nga gisimbolo sa maong mga imahe. So dili na kita mag-usik pa sa atong panahon sa pag-interpret kung kinsa kadtong tawo nga taga Macedonia nga nakita ni Pablo sa iyang pananawon. Kinahanglang makontento na kita sa gipadayag sa Ginoo nga kabubuton niya nga masangyaw ang ebanghelyo sa mga katawhan didto sa Macedonia. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang relasyon tali sa pinadayag ug sa providensya sa Ginoo. Niini, mga kahigalaan, makakutlo gayud kita og importante nga kamatuoran gikan sa tibuok nga panghitabo sa atong teksto karon. Ug unsa man kining kamatuorana? Well, simple lang. Wala diay gipadayag sa Ginoo diha-diha dayon, insigida dayon, sa usa lamang kahigayon ang tibuok niyang plano ngadto sa iyang mga katawhan. Kung tun-an nato ang Biblia, mga kahigalaan, tataw kaayo nga makita nato nga gianam-anam sa Ginoo og padayag ang iyang plano pinaagi sa nagkalain-laing providensya o mga panghitabo. For example, wala man gipadayag sa Balaang Espiritu diha-diha dayon, insigida dayon, sa usa lamang kahigayon ang iyang specific nga plano nga muwali si Pablo sa ebanghelyo didto sa Macedonia. Gitugutan sa sila nga magpaabot pa og taud-taud adisir nila nadawat ang specific nga pananawon nga paadtuon diay sila sa Macedonia. Ingon usab niini ang nahitabo sa kaso ni Abraham. Kung basahon ninyo ang Genesis, giingnan siya sa Dios nga kinahanglang mubiya siya sa iyang nasod ug muadto sa nasod nga ihatag sa Dios kaniya. Apan wala gipadayag sa Ginoo dayon ang specific nga dapit sa maong nasod. Misanong gayod si Abraham sa kabubuton sa Ginoo. Mibiya siya sa iyang nasod uban sa pagtuo bisan pa og wala siya masayod kung asa siya pagadad-on sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 11 bersikulo 8. Paminawan ninyo. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisag wala siya masayod asa siya paingon. Ug tinuod gayod, mga kahigalaan, nga gianam-anam sa Dios sa pagpadayag sa mga katawhan ang iyang kinatibuk-ang plano sa pagtubos sa mga makasasala pinaagi sa nagkalain-laing mga providensya o mga panghitabo. Hangtod nga natibuok na gayod sa pagpadayag sa Ginoo ang iyang plano nga ang kaluwasan diay pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesus Kristo ug pinaagi diay sa dugo nga giula ni Hesus Kristo didto sa krus sa Kalbaryo isip bugtong nga basihan alang sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ug karon nga nakumpleto na ang Biblia, mga kahigalaan, gikan sa libro sa Genesis ngadto sa libro sa Pinadayag, 66 books of the Bible. Natapos na usab ang kining gitawag og direct revelation o direktang pagpadayag sa Dios sa iyang plano ngadto sa mga katawhan. Mao nga ayaw kamog tuo ni anang mga pastor ug pastora kunuhay nga nagpatuo nga nadunggan kuno nila ang tingog sa Ginoo. Giingnan kuno sila sa Ginoo. O unsa ka ang tingog sa Ginoo, no? Alto, soprano, tenor o bass? Ayaw kamog tuo ana, mga kahigalaan, tungod kay dili kana tinuod. Naundang na ang direct revelation sa atong kapanahunan karon. Dili na nato literal nga madunggan pa ang tingog sa Ginoo tungod kay kumpleto na ang Biblia. Ang angay natong buhaton, mukonsulta kita sa Biblia alang sa kalamdagan aron masabta nato ang mga panghitabo karon. For example, kining kasagara natong madunggan sa mga ginikanan nato nga lahi na gyud kuno kaayo ang mga bata karon kaysa sa una. Gahi na kuno kaayo og ulo ang mga bata karon, which is tinuod gayod. Kung magtuon kita og Biblia, mga kahigalaan, dili na nato kini ikakurat tungod kay gipadayag na kini sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw magkadautan ang mga katawhan ug ang mga bata pirti na kaayong musukol ug mutibad sa ilang mga ginikanan. So ang tanang nahitabo karon nagpamatuod lamang gayod nga tinuod gayod ang gisulti sa Biblia. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, kinahanglang mukonsulta kita sa Biblia aron ma-test nato ang providensya o mga panghitabo. For example, naay gitanyag kanako nga trabaho abroad, dakog sweldo. Ako ba kining dawaton? Unsa man ang prinsipyo nga giingon sa Biblia? Well, klaro kayo ang giingon sa Biblia nga kung ikaw padre di pamilya o amahan sa pamilya, kinahanglang hands-on ikaw sa pagtudlo, pagbansay ug pagdisiplina sa imong mga anak. So kung mo-abroad ko, kay gipalabi nako ang dakong sweldo, unya mabiyaan nako ang akong asawa ug mga anak, klaro gayud kaayo nga gisupak nako ang kabubuton sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nganong hangtod karon wala jud ko nagpatintal og abroad. Ang buot ipasabot, biyaan nako ang akong asawa ug mga anak ug ang mga katawhan sa simbahan nga gipiyal sa Ginoo sa akong pag-alima ug pag-amuma diha sa pagkabalaan. Daghan kayong mga pamilya, mga kahigalaan, nga nangabungkag gumikan kay ang nanay o tatay mibiya og nag-abroad. Nagminyo man gani aron muipon sa asawa ug mga anak. Magbulag naman hinuon gumikan lang sa trabaho. Maayo pa na lang ug wala na lang unta nagminyo. Kung maglagyo ra man diay gihapon, gumikan lang sa trabaho. Mga kahigalaan, dili ako supak sa pag-abroad kung kuyog ang tibuok pamilya. Apan kung dili, ang tatay lamang ang mo-abroad unya mabiyaan ang asawa ug mga anak na paningkamot na lang mo diri sa Pilipinas, mga kahigalaan, paningkamot na lang mo diri oy. Adunay gahom ang Dios nga mupanalangin sa inyong panimalay bisan pag naara mo diri sa Pilipinas. Basta dili lang gayod mo magkalagyo isip asawa, bana ug mga anak. Alang sa mga wala pa kang Kristo, ayaw ninyo og likayi ang mga higayon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Providensya kini sa Ginoo alang sa inyong kalag. Dili baya tanang dapit gipanalanginan sa Dios og programa sa radyo nga seryoso gayod kaayo nga nagpasabot sa pulong sa Ginoo chapter by chapter, verse by verse ug sa pamaagi nga sistematiko? Bulahan ra gayud kaayo kamo, mga kahigalaan. Mao nga ayaw ninyo og usiki kini nga providensya sa Ginoo kaninyo. Padayon kamo og pamati dinhi sa kahanginan ug sa inyong pagpamati masabtan ra ninyo ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan alang sa mga makasasala nga susama kanato. Dalaygon kaayo ang ngalan sa Dios. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.